kang labara na sa kung uning akong bana. Pagkadili gud masabot. Lisod king sabton. Makahasol gyud. May kayong pakanon og buriri nga hilaw nga pagkaluto. Pagkahasol gyud oy. Hapit na lang gud ako latiguhag ikog spagi. Mao mo gud yung mga panghitabo. Nagtrabaho ning akong bana sa gobyerno. Ug murag gikapoy na ba? Old Man River, I want an old man river. Ay, Naman sad na, ha? Dayang. Lukas? Sa man taura na to nag-antina? ang sabay antina oy dayang. Ay, tibi naman ka na. Taura na tong antina. Ilam diyan liya ikaw ay. Nagtuo ko bang maskito na lang yung ko ha, dayang? Ang kay usahay gud, mukalit ka malagmo si mong lawas. Mao nga, mao na nanakit na imuhang lutahan, imong kugong-kugong sakit na. Natural na yun na, basta magkatiguan ng kabaw. Nga sa ato pa akseptado ka di ay nga guwang ng kabaw ha, Lucas. Guwang-guwang na, pero nagkagahi ang sungay. Nanasad, hambog na sad. Gahi gud taon. Oh, kay dili. Hilam na Lucas oy, badunggan kag tao ay panghambog oy. Wa ka na gyud Lucas. Ponder ka na. Uy, punder ko taon. Oy, Charles, oh, kita ka. Hayag pa rin Mercury. Nanasad. Ay na lang ko ni mo Lucas. Mapandol ka na malang ganis Lucas puso. Kung yung mapandol ko, barog man sa dayon, be? Na, gusto na, gusto na. Di ta maghiskot pa na. Ilabi na ka ng imo, na, ay na lang kinagipanghambog. Kaya nga naman, dayang, ha? Kaya nga naman. Mubahog na lang gani na. Muyoton ba? Muliko. Bantay ka, karong gabi, ha? Karong gabi, oh, karong gabi. To anak, nangandak na sad. Hagiton mo kukunin mo. Pwes karong gabi, makita ni mo. Ha? Hubakon ka yun, udhak ka yun. Hello, Mda Lucas, oy. Siging pabilib. Wa, nagid na. May na lang ng putlon. Ayaw sa taon. Putlon ba? Kaluoy sa. Hay. Hala, sige, pangandak diya. Bisag wa na'y mahimo, manghambog pagyud. Ambot yang. Og di buntag ana nga naudtuhan ang akong bana og mata, wa na gini makatrabaho. Naunsa ka man Lucas ha? Wa ka man kamatag sayo. Naglaan man akong lawas, dayang. Murag, di pa maulan ko. Naman naminhod niya akong lawas, oy. Wa na. Mauna gid na. Ang tigulang bisag bako. Ay. Hala, sige, pahuway na lang diha. Dayang, kuan ba? Musugot ka kaha? Naunsa man, ha, Lucas? Mo-file na lang kog early retirement? Unsay early retirement, ha, Lucas? Ano pa nipong ko ka magkadiyot? Kapoy naman kaya ba? Mo-retire na lang ka ako. Oh, ikaw bahala ka diha, oy. Ay nalang trabaho. Ang imo madawat, manegosyo lang tagamay, ang ginagmay lang. May patingali. Kapoy na good. Murag, dayang. Oo, ngano ka? Hoy, naunsa ka? Ibarag ka man gud. Ngano ka, ha? Nalipong man ko. Murag may tuyo ka kung pananaw. Oy, Lucas, magpa-check up tang Dr. Pick Inglim. Oy, tingali unsa ng sakit nimo? Oo, sige. Laing yung pamati na ko sa kong lawas. Ano, hala? Retire na lang, Sad. Retire na lang, Lucas. Mao katungagi executive panel ang akong bana. Og nahibaw-an ang resulta. Daghan day kig sakit ang akong bana. Patuyang raman, walay check up. Dayang, unsa resulta sa akong laboratory, ha? Ay, Astilan, Lucas. Grabe, uy. Ha? Halos mo nang tanang sakit na ani mo. Unsa? Abusar ka mong gusto imong lawas. Mong ikaw, retire na lang gusto imong trabaho. Kay unsam day akong sakit, dayang. Taas kay kag sugar, Ah? cholesterol. Kuan, unsa na ka ng... Ang akong creatinine. Mauna, taas kay kag acid food. Ang Ug may uric. diferensya sa naging mong baga. Mao ba? Mauna, nga daghan na kayong imong maintenance. Kinahanglan ka na gid mo pahuway, Lucas. Grabihan na des kong sakit, no? Grabe mo lang. May pa na lang hinuog mamatay. Ay, may pamatay. Gusto ka na dayang mamatay, ha, Lucas? Oh, daghan na kay akong sakit. Kapoy na sakit akong lawas. Ay, maogani nga dinhi ka na lang sabay. Pahuway ka na lang. Magpakaayo ka sa imong sakit. Kasabot ka ba, ha, Lucas? Ug kay may pagkahat na sa ningbana nako, di gabi nga mi andar sang gana ani, puwerteng hasula. Oh, unsa man ha? Unsa man? Mangandak ka man, ha? Ngano ka ba, ha? Mihangos ka man gudya. Oh, pang laway nimo. Unsa man, di na bagid ka makahimo? Di na? May pamatay. Unsa, Lucas? Ha?
Unsa nagyaw-yaw nimo diha? May pamatay. Gusto na lang kong mamatay. O gano gusto ka bang mamatay, ha? Wala kapuslanan, magpakabuhi pa kuning kalibutan na may pamatay, may pa. Gusto na lang gid kang magpakamatay, Lucas? Oh, dayang, wala lami ning kinabuhi, away lami. Tuy, gusto na lang kong mamatay, gusto na lang ko. Sunog! Dagan mo! Sunog! Dayang, usa ron. Sunog ko na, Lucas, sunog! Dagan mo! Sunog! Daling, buruya ko managata. Sunog ko no. Ha? Ngano mo dagan man ka, ha? Gusto ka man kang mamatay? Pero di ko gustong mamatay, mapaikos kayo. Sakit kayo na gusto ko ka na natural death. Hala, nagkadoon na to ng kayo, Lucas. Managantong ta, dayang, managanta. Ay, kung biyahe, dayang. Gusto kang mamatay, ngano mo dagan man ko. Ikaw di ay. Hala, pagpakamatay diha. Dayang, alsaha taong ko, dayang. Mikoro ng tuhod na ko. Alsaha taong ko. Ay, hanggaw bitaw ng Ay, hanggaw na pamatay. akong ni mo, Lucas, ka. Sige, gisgo ka gusto mamatay niya. Hadlo ka masunog. Hay! Makalagot gyud kay ning bana nako. Siging yaw-yaw nga gusto na lang siyang mamatay, pero mahadlok og naay mga katalagman. Gani day buntag ana nga perting pangandoy sa kung banag kamatayon. Oh, nagmata na ba ka si Lucas? Udto naman. Tabang na yan! Uy! Tabang! Ngano naman sa Carlos Lucas? Yun na, Tabang! daw sa magkanitaw hana. Ay! Dayang kasakit, ay. Ngano ka hana? Unsa ka, Lucas? Sakit na akong lawas. Lisod paglakaw. Ay, ngano naman sabna? Ha, Lucas? Nganong pawantuson pa taon ko sa Ginoo? Ngano pa man, dayang? Na, ambot lang ni mo, Lucas. Ginoo, yun na taong kong pantusa. Kuha na lang ko, Ginoo. May pamatay. Gusto na lang kong mamatay, Ginoo. Kuha taong ko. Ay, kong pantusa. Uy, usaron. Hala, hala, linog. Miyo yung katumbay. Usaron, usaron. Linog, linog, Lucas, linog. Usa, linog. Dayang, linog. Linog lagi. Dayang. Managot ilaw sa misa, managot ta. Ha? Matagkakantag kahoy. Managot ta. Uy, hala, yun lang. Ay, dayang, tabang, ay. Ano mo ka, Lucas, ha? Natagkaka na kong tils kahoy, gigas babaw. Murag tantaran, kasakit sa kong tils. Sakit kayo, dayang. Mamatay man tingali ko, ani. Mamatay na tingali ko. Gusto mo ka kang mamatay? Nya ka na mahadlong kang mamatay? Ay, nang kamatayo na. Kasakit sa kong bitis, ay. Murag may hubag. Mamatay na tingali ko, ani. Mamatay na ko. Luglugon ko hinoon ang liog ni mo, may Dayang. Ugday adlaw nga miadto big syudad, kalit nga gisakitan sa tiyan ng akong bana. Nga diha Miss Daplin sa daan. Dali na Lucas. Malabang sa pikas kalsada. Dali. Dayang, kadiyot lang, ay. Nga naman sa ka? Hangaro ka, Lucas? Sakit ka kong tiyan, ay. Unsa? Sakita gid, ay. Misulog ba akong tiyan? Ay. Kung na, tanaw ka ospital. Ayaw na lang. Sakita gid, ay. May pamatay. Tuwa na sad. Yaw-yaw na sa kamatayon. Sakit ka kong tiyan. Dayang. Gusto na lang kong mamatay. May pamatay, ay. Kamatayon, hain ka. Kamatayon, ay. Ay, pala. Tulis ni. Kaning gidana ko. Tulis. Armas ni. Inigbuto ani patay mo duha. Tulis ni. Dayang, ihatag lang na cellphone, ihatag lang na. Usa ihatag ha? Usa ihatag? Pusilon niya ko dire, patay ko. Gusto mo ka kang mamatay ha, Lucas? Gusto ka ba kang mamatay? Mapusil di ha? Dayang, sakit ka pusil, oy. Ihatag na na cellphone. Gusto kang mamatay ko dire, ha? Ihatag na. Naglagot akong maayo sa kumbana nga sige naghisgot ka gustong mamatay. Pero og naa na ang kamatayon, mahadlok na. Mao to nga may diretso mi og pangaon og usa ka karinderya. Nagtuo ko nga may kwarta pang akong bana. Sa man nag-order nimong sudan, Lucas? Humba. Urot na. Usara kewa. Gusto ka gid nga mamatay kay may order ka maghumba. Nakamatay din ang humba. Oo. May blood man gyud ka na. Bahala na. Sige, bayarin na. Uy, Dayang. Wa mo din mada akong pitaka. Oh. Wa ko dang kwarta. Na! Wasan ba ko'y kwartang dadiri? Sa umanon ani? Ako li bahala. Psst, Day, tinira. Day, unsa ni sudan ako? Humba na, sir. Nganong kitagaan mo ko ninyo humba? Nga high blood man ko. Ha? Gusto bang mamatay ko? Ha? Nagtuo ba bang
Nagtuon kong kaliritas ni, humba din eh. Nakakaon ko, high blood na ba ko? Gusto rin mo mamatay ko? Ha? Gusto ba mo? Sagdi lang, sir. Walang to'y bayad ang humba, sir. Free lang to. Unsa rin, way bayad itong humba? Way bayad eh? Way lagi bayad. Free na lang to. Ako na rin, dungagig to, kiwa din. Hanggaws na, Huwag mo kasi bayad, sir. Hanggaws na, sir. Bayad. Uy, Lucas. Dungag ka ni magtulog ka hiwa. Tulog lang kiwa din. Mamatay ka na, anak. Mamatay ka na. May noon, gusto kong matay. Dungagi na ito, kiwa din. Kanon ni tambok ha. Yatos lang ni mong Bahala matay, tawanan bahala ka. matay. Mauning akong bana. Wa gyud kong kasabot. Gustong mamatay pero mahadlok og naisunog, linog. Paakan sa iro. Unsaon ko man kaning bana nako? Wa ka magtuwad ang utok aning tawhana? Unsa man og kamoy pasultihon? Dayang. Okay, haha! Ay, Ay, hello. Taban may Ah. adlaw. Mayo! Uy, sa tanan nga nagpamati ka na Tanan, tanan. May adlaw. Mm. Oh, salamat sa kanunan yung Pagsunod. Kanamo. Oh. Ug gato sab ni ko andi ay ako i-greet ang akong amigo gyud kay nga buutan nga konsyal Edgar Labella, Attorney Edgar Labella sa Mabulog siyang kaban ay ang mga siyang pamilya ug ni Ma'am Ruda Labella ni Boy Dr. Boy Labella. Sa Mabulog. Mabulo. Ay, man ni Kapitan John kanya. John Antero kanya. Ni Annabel Simini. Ay, man ni Ray Martinez Ray. Kumusta? Si Pedro Ray Sibian. ay, no? Oo. Dito sa kuan. Kalubihan. Awa dyan takadtong nakabalik na sa kalubihan. Luna na ko ng mga kausaban, board. Oo, kay taas na kayo pag ako din ako kasutin na naglakaw. Dili Kay ka na murag taas na. ambot ang kaha murag basta doon na kausaban. Oo. Dili na siya mo Di ay. Murag inana. Mo di ay. Sige. Ato ni Timanos Dayang ato Cinder. Bayan niyang bana nga si Lucas. Kini yang bana masakiton magod kay ba gusto na lang mamatay kay di na makaantos sa sakit. Nya sige lang pangandoy nga gusto na lang ko mamatay. Nya karon diha may linog gastang dagan siyang bana ni hupo laom na misa. Hadlok na siya mamatay. Di sunog. Pertin nga dagan. Hadlok pa kas iro. Unya nay magsudaan sila humba. Sukok ang bana niya Ganong mo magsudag high humba. blood niya siya. Pero sige pangandoy kamatayon. Gusto siya mamatay. Oo. Sa mayang ay tingali gusto siya kanang kamatayon board nga kanang diha dayon nga di siya masakitan. O unsa ka? Mo ni di masabot mo Nga matuog lang siya. Nagtuwad ba kuno ning utok siyang bana? Sige pangandoy kamatayon niya mahadlok og nay mga katalagman. Kung naisunog, gusto matay lang, padaob niya. Karon mudagan man, mahadlok man. Nasulan ni Dayang. Kung ano na iya Dayang, kanang murag... Parayag lang tayo na iya nga gustong mamatay. Di pa ka na kuwang sa pansin Dayang, no? So, kapasag din na lang na siya. Parayag ka sa... Oo, pasag din. Kadungos ango-ango na ba? Kana magiskot siya, gusto na siya mamatay, ayog tagda. Ayog na nalagtagda, ididma. Oo. Diyan, nangaon sila, ni order og humba. No? Oo. Gusto niya siya humba. Kay kuan. Nakaroon naman siya kadag kwarta. Yeah. Ano ningon ang tindira nga, libre lang na nung. Asay, libre mo ka dungagi do kiwa mi. Naikam. Sa to pa, wag yun isa mahadok mamatay, boy. Mao na siya. Wag yun Di siya masabot. Di masabot. Mao na. Kanang talig na anda na po sa ang baba board gusto na ko mamatay. Mao na. Tungod kay nigkuan tingi sa kakapoy, sa sakit. Gikapoy na ko gusto na ko mamatay. Mutali na yung kasagaran kong malitok niya, naanad na lang siya. Una iyang, murag iyang expression o isa. Mangando lang kamatayon. Ya, og naay mga katalagman, bendagan. Bentago lamisa. Dahil linog. Sige, ana lang din ha. Og salamat sa pudangan itong tulumanon. Kung ako ang pasatihan. Subscribe to Dramaturgo.